Ay na. The base nga talaga dating vitamin. Talagang Daday, daday. dato'y magham dato'y guwapaw nga anak ka. O may anak ka? Agin inom ka manon. Nabartot ka manon. Nabartek nga awan tinabartek dito yan nagka. Anak nga nabartek yan nagka. Isarding mo at panagin inom mon, daday. Nga, isardan. Un daday. Kaya kumangay nga gagapo ka. Naka-imas pa ilan dati nga vitamin na nagka. Good for the health. Ay na, daday. Amom, awan ti mamartag na makauli DJ Langit. Nga, taga sa anong gumama na ibagamit na nagka. Nga awan iti mamartag. Nga, makauli di jay langit. No, mabartok kan tupay dadi ka marigatan ka nga agaway. Nga, Umuulin tupay nga taid di langit. Nagimaskan mayang bakit tagaw tuloy ang ligaya ito na ito yung mantikat di ang shot isat tayo kitay tuloy ang ligaya Nice. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Nice. Ito na. Oh, no. Nice. Kanak man ti danam. Kin pulutan. Di nalamiis nga danam ah. Ket kaw. Kung sarap mo. At man ti kasasaan na dahil tinatao. Danam. Di nalamiis, Miss. Miss Gayan, ah. Thank you. Thank you. Ay. Miss. Dalang mapansin ka. Isla nakakaingas mo. Ne. Kasla medyo hawig ka. Ini bakit ka? Kajulat tatakon. Awagang ganto no damdaman. Anay. Awan tipang tibul ko. Mas naman dahil tinalakay. A few moments later. Miss. Miss. Tatayak pa nga datoy. Jay man bill ko. Ano ka nasisira, ulo? Gibil ko man. Yung nabil ni Magbagang. Gibil Jay bayadak ditoy. Ye. Gure ka man. Talaga mapanpansin ko kay. Karkarupan na bakit ka? Eh, kapay-payod mo ba? Ni bakit ka? Aman, talaga. Mangot ka. Mas ka nga talaga. Langgo, ngalaklakayan. Miss kata. Tatay ka pa ilang nga nakaawig. Miss. Di tayong kagi di maturugan. Kapay apang maturog. Talat na ba tinlog mo? Talat na ba tinlog mo? Ya.